Sayot, magchika ta. Describe your first time. Sakit, guot, muagas ang dugo, hapdos, agay, aroy, giduot pa jud, ibot na sad. Di jud ka kasabot sa imong bation, sister. Ingon ana diay ang mag-blood donor? Nay, first time ko nakasulod og gay bar gabi inay ba? Bibo man day ka nagsininggitay diha, nay, no, mga bayot. Sininggitay mo lang? Unya. Kinsa may pinakakusog kay bisinggit nga bayot dito? May lain pa? Si tatay. Uy, bay. Unsa maganggang katawa-katawa man ka diha? Kita ka atong tindera diha sa unahan nga maldita kayo? Oh, katong dalaga? Oh, kato, kato. Uy, nga naman. Akong giilad, bay. Ah, Giunsa man nimo siya pagilad? Nagpaload ko dito ay. Pero wala ko musulti niya nga wa ko'y cellphone. Ang umagad ngadto sa iyang ugangan. Kining iuli lang nako ni akong asawa nga buktat. Oh, nga naman. Kagahapon pa lang gani magikasal. Mao lagi na'y problema pa. Paghani mo na mo gahapon, pwerte mang tuwang-tuwang oy. Gidagat ko. Makita gimi sa akong ka-textmate bay. May noon. Unsa man kuno iyang suoton? Magyelo raman kuno siya sinina. Akong ignon nga mag-green pool ko. Gwapa gid siguro kaayo na akong ka-textmate. Pero dili ko mag-green oy. Magpula lang ko. Unsa ta? Ignorantig mga eyeball-eyeball? Pag abot sa Jollibee, doon na dayon siya namatigdan nga nakayelo, apan bati kinig naong. Puwerteng lingi-lingi sa iyang kasabot og nangitag naka-green. Og wa kagwanta, miduol kini kaniya og nangutana. Excuse me, ikaw ang akong kasabot? Hoy, ay ko kapila-pila sa imong kuan diya ha? Naka-green ba day ko? Guard, guard! Tabang guard! Naibayot, oh! Nanang, ako nga inyo nga piliyon, isip opisyal ni nga ato nga dakbayan, nga na peaceful kaayo ang ato nga lugar. Na walay gubot, na nga walay salvage. Kaya kung nga na ay magubot-gubot, hanayo kabalaga, kaya ako nga pat yun. Ang madre ngadto sa sakristan. Akining dong, unsa may apelyido nimo? Kabalo na ka ana, sister oy. Sige ko kagunit ana. Ah, sanga? Sister baya. Rosario oy. Hala, bayot! Na naman di ay bayot! Manalang ni, kaysa mag adik-adik. Naaligihala sa ibabaw ni tatay nay. Paubitaw nga akong lingkuran kay aron mamatay. Mas isog si yaya nay oy kay iyang gikaon. Tay, gikasabaan ko sa kong teacher ganina, tay. Nga naman, saon, ako manggi halukan tong akong seatmate good. Liwat kay nimo nako anak oy. Naliwat gyud kay kanako. Unya, lami ba imong paghalok dong? Lami kayo, tay. Unsaon, gwapo mo gud kay siya, tay. Sa amo, grabe kadaghan ang langgam. Di ko mo makita ang mga tanom sa humay tungod sa kadaghan sa langgam. Ah, grabe bino ang manang imo habay. Wa man gay kumiingon nga daghan kag isda sa amo ang fish pan. Unsa man kadaghan na bay? Aw, O kayon pa mong isda ay makitang tubig. Oy, bay! Mayo ni aka. Nakapalit kog hearing aid. Mayo ni kay effective kaayo. Maayo noon. Unya, aha man na nimo napalit. Ha? Gahapon lang yun? Si Butchok gadalag himungaan sa bulangan. Apan wa kini siya pasudla. Pasalo mi, bay, kay di ra ba pwede kasulod ang himungaan dinhi sa bulangan, bay? Ay, naunsa naman hinon eh. Ang inahan, mutanaw sa dula sa iyahang anak. Dong, kung kasal na ta, makabiya ka sa sigarilyo? Ngano kung dili, biya langga oy. Sa inom? Yes, langga. Sa laag? Biyaan. Biyaan oy. Unsa pa'y pwede nimong biyaan? Ah, bisan pag ikaw. Tay, nagbold ko sa magasin, tay. Tanawa gali akong picture sa page 10. Jesus, Ginoo ko anak, may mas makauuaw pa ba nini? Naa, tay, sa page 11. Si nanay. Magtiayon, nagpa-check up sa doktor. Maayong buntag, Dok. Maayong buntag usab. Ako untang ipa-check up ni akong asawa, Dok, kay nidako man ang tiyan. Di ka ni siya buros. Ah, kadyot lang kay hilingon ko. Ginhawag lalo, misis. Yun na pa. Uy, murag, hangin maning sulod sa tiyan sa imong asawa, mister. Ha? Hangin? Oy, unsa gipagtuon nimo ning ako, Dok? Bomba? Duha ka buang nagkaistoryahanay. Matod pas buang uno. Akin na yung pre. 5 plus 7. 5 plus 7? Kasayo na na? 10! Oh, nganong katawa man kabay? Abi kong di ka kamao. Nay, tinuod tuod, Nay, nga first love never die. Unsa pa? Nay, tanawang amahan mo. First love na ko na siya. Karon, buhi pag yung panuway. Usa ka dalaga, nakakita sa tinaguan sa usa ka ulitawo nga nangihi. Hala oy, kadaghan sa buhok. Kagamay sa sanga. Unsa man gusto nimo? Gamay rang buhok, daghan ang sanga. Kining day, sugot ka kanang imong duha ka bukid, ako nang paakon. Nya tagaan ti kag 1 million. Mao ba? Hala sige. Gisugdan, dayon gibanatan og maayo. Human, miundang. Oh, wa man lagi nimo paak-paak ka. Nagungad-ungad raman ka. Ay, kining wala ko'y kwarta. Nay, nay, nagbukot lang imong duhan tatay sa habol. Oh anak, kay tugnaw man kaayo. Unya, nganong naghubo man duha diya ilawom sa habol? Nitubag ang amahan. Anak, igang sa ilawom, anak, igang. Akining maduna. Apit naman gigumubanaw. Akong ibilin kini mo na lang at kanang atong yuta nga pagaugmaron. Aron sa ingon, ikaw nang mangunay pag-ugbad niya na og mahimo ka na yung hingpit nga lalaki. Kay buhat man sa usa ka lalaki ang pag-ugmad sa yuta. O tay! Tay! Og, Isaad mo kanako nga imong atimanon kanang atong jutay nga yuta. Utay, isaad nako, tay, nga akong tamnan ang yuta. Pwede, bulak ako itanom, tay. Usa ka sweet kaayo nga bungi, paguli sa balay, gisampungan niyang mata siyang asawa. Og nagkanayon. Yes ho. Pagiso-giso ka pa diha. Ngano kung dili ko kailan nimo, nga ikaw ra may bungi aning balaya. Usa ka katabang nga bayot nakakitag kondom sa salog. Hala, unsa man ni? Kaluod ba? Kining, sir? Unsa ni siya? Ah, kana ba day? Amo na kondom. Mao kana gitawag nga safe sex. Ah, yun na pa. Nga naman day, wala day sex sa inyong bukid? Naaman. Pero di po dingon ani ka grabe nga astang panit mga tangtang. Oy, pre. Murag lalo man kay nimong gihuna-huna diha. Gihinukto ka man. Matay, gadam man kung kauban ko nun ako ang 50 ka contestant sa Miss Universe. Ah, ikaw ra may nagproblema ana, pre. Kanindot ana. Unsa man ni problema ron? Matay, pre. Ako may nakadaog. Ah, hubo lang ng imong sanina aron ma-check up ka nako pag-ayo, okay? Maulaw man ko, Dok. Ayaw kaulaw. Doktor ko. Na kon mao, na hala sige ato na lang palungon ng suga aron dili ka mauwaw. Na gipatay ko na. Asa man ako ibutang akong sanina, Dok? Ah, kinig, diha lang ibabaw sa akong karsunis. Kining father, na ako'y ikumpisal nimo. Unsa man ka na, anak? Ang akong uyab manggod, usahay iya akong hilabtan diha ibabaw sa kahoy. Mao ba? Murag unggoy. Usahay gyud, father, diha gyud sa dagat. Uy, murag isda. Di lang ka na, father, usahay gyud kay sa dalan. Uy, sus Mariusep, murag iro. Pero ang makauuwaw sa tanan, father, kay usahay didto ko niya kuanon sa likod sa kumbento. Uy, murag ako. Mao na kung gusto nimo. Mamahimo kang opisyal nga sama nako. Maisog. Di mahadlok og gubat. Oh, tanawan na mong lawas. Sa sige na mong jogging kada buntag, di gahi na kayo. Dagko na kay kag mga bukton og dughan. Mao na akong gusto nga anak. Usa ka tunay nga lalaki. Kasabot? Yes, sir. Louder. Yes, sir. Louder. Yes, sir. Louder. Yes, sir. Stands right. Tiger look. Oh, ang imong tiyan, puro na pandesal. Gahi na kayo. Be, piktan ko ni be. Agay! Radio, show, time! Dear, unsa yung regalo nako sa atong 25th anniversary? Dalon ti ka sa Afrika. Uy, ka-sweet. Unya, sa atong 50th anniversary. Ayha na dayon ti ka kwaon didto. Ay, ayaw po. Usa ka sexy kaayo nga babae nangumpisal sa pari. Father, pasaylo ako kay nakasala ko. Unsa bay nabuhat mong sala, anak? Ambot, father, sa panahon nga makadungog gani kog lalaki nga mamalikas. Bation dayon kog kalami. Ganahan kong mugakos og hagkan siya og you know na. Yati, pagka panuway pasad. Ang pari og obispo naghisgutay. Matud pas pari, Gigukod ako og usa ka babae nga gahubo. Apan midagan ako og mitago. Ikaw, bishop, kung gukuron kag babae nga gahubo, unsa ang imong buhaton? Sama sa imong gibuhat. Mamakag. Good. Good morning, class. Ang atong subject karon, spelling. But this time, akong balhyon ang pamaagi. Ako'y mo spell out sa word o kamo among ngalan niini. Andam na ba kamo? Yes, sir. Ah, Danilo. Manila. Unsa man na? Ah, Manila, sir. Manila is correct. Butsoy. Davao. Ah, Davao, sir. Davao. Davao is correct. Ah, Madonna. Yes, sir. Cebu. Cebu? Unsa man na? Mura maglisod kaayo. Hinayon lang na ako pagsulti aron di kayo niya madunggan. Madonna. Sir. Ah, Kibu. Pwede pa kusgan mo imong tingog, Madonna, aron madunggan na to. Kining ko answer. Cube. Nay, nay, dali! Si tatay ug si yaya, gahalok! Unsa? Panuway gining tawhana ay. Asa? Asa sila? Joke, joke, joke. Si tatay ra bitaw na og ang atong driver.